sa mga namali. Mangita pa ko galunggong guys, kay galunggong di bahal ang galunggong among gitanaw gahapon 4,000 ang usa ka box. Si kabuok guys nga nagpa-deliver. So lami jigado ni siyang mangga. Gahapon bili mo na haling na 200 ka gahapon no. Naray mo nga ridari man gud ja usay na mu-message ra ba nga magpahatod. Nag matilawan na nila ila na nang kuanon. Papaihatod na pa. Salamat kay Kadyo Karin Ninya o diya sa Aron Beach Resort. Pwede may maghatod guys. 120 na. Si Karen mi ko dala na. Wala si Papa Edi guys mag-deliver na. May hinay-hay to kay raming kainit. Kay mula ka tarong tagtuod mo ngita tag buwad ug kuan mag-isda. Aron Beach Resort ha. Siyam kabuk upat ka mangga og Nya pila sukli day ko. 20. Pero matilawan po na ninyo ng kuan. Okay, April lang niyo sa. Haman. Kutsin dara. Ayo kay bawal sa negosyo. Bawal negosyo. Kay lugi ta mahal baya ang kuan. Masuhong. Lugi ta tuhang negosyo. Ano matilawan yung pandan, ano magbalik-balik pun mo pandan. Mga guys, daghang kayo mamalit dari guys. Guys kindi. Adto nami guys ga ingani ko kay grabing kainit. So mangita mi og isda. Mangita mi wala mura bag kawanon man didto sa dagat. Grabe kusog ra bag-uwan gabi pero akuan naman siya. Salamat kay Kadyo ni Ma'am Bitani ug ni Ma'am B. Salamat kadyo silang suporta. Yung isdaan din wala pa isda. Puro tulingan. Sir, natay lason din, sir. Natay tamalong. Puro tamarong. Di man na pwede Tamarong dos puro man mga tulingan. Isda dari guys, abot na mi diri ginatilan. Wala pa, puro mga kuan, tulingan. Puro mga tulingan. Lumayo ka lang sa. May ka nang tawag ito. Put nga gagmay. Nahipot-put nga gagmay pa. Kani siya ma'am, 4,000 kuno ni ma'am ang box. Pero ugma na mo dire. Kani nga mo bulat nga display mo lain-lain mi bulat kada semana. Kay tabo ra mo. Sa net makay bulat dan. 4,000 ang kuan. Ito nila pa ka brother dai kana presyo. Okay, pwede man ni siya iripak-ripak ra ba? Yeah, way last price ani. Last price ani. Kana na. Pwede na kay 38. 3,800 Basta na. Daan ang punan. 3,000. Kani siya 32. 200 puhunan. Ibalik yung 240 inana. Mo ako iripak-ripak na ko ba niya akong isuroy. Santander diri pa tagal. Diri di ay. Diri na juga nag-stay sige or sa man. Di, tapos say taga-buhol ba ako. Tagabuhay ka. Mananguan ra pud ko ba nang kontrata ra pud ko kuan ba. Narigi sila pa kanang mga bago kay ilahang bulad. Kani wala na kay ana. Pero dili mi pa namin tipo dai nga among klase sa bulat. Kanang pare-pareha o presyo ba? Ako say magmahal ana. Oo. Nami guys, kring ladyo ka mong magtuan guys, abot mi og unahan pa sambuan, natilan kay naman dito mga kubkub bitaw kanang di jud lang ting isda nga galunggong, kay ang gipangita jud galunggong na isda dito nga pareha sa hanggi buwad ya. Barato ra kadto dito do guys.
Kay tabo di ay sa hinatilan ni pagka adlaw Martes. Kani siya. Kuha na siya guys. 25. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, kay iya man to nga kuan kanang tabo didto. Ja aron mahala man hinuon. Aron mahala man nagbuhat didto nga kanang buhat bitaw nga kanang isa ka box. 4,000 man hinuon sa sambuan 3,500 ra. Pero murag kwanto ma'am bi kanang ang nangita magudag ang mga customer kanang ang hinimo. Unang mag-atang na lang jud ta ma'am bi og tingkuan karang mga sunod semana sa buwan sa Mayo kay tinggalunggong naman na. Karon kay tingkuan man kanang tulingan, puro tulingan dadto ang kuan, di man na mabuhat na tong tulingan. Ja barato ra ka aduli siya didto ang kuan na pong gidaghan. Tag 130 ra ang kilo. Sa uslob na tag 180 na ang kilo na. Diyan nakapalit day kong isda nga kuan. Kani Kani ba? Presko pa kaadyo. So wag kong kuha ko ni, lami galinta ni sa kilawon pero hala man na sang buwaron. Hala sang gi kuan 3 ka kilo. Tag 150 ang kilo. Lami po ni sa kabuan ron guys kay patibok kagdan ni makaon. Mo ni paboritong kristil. Sap-sap. So magkuan pa ko guys kay mag-prepare pa ko ganang ihang kuan ani itimpla. Yellow pin is dyan na dili sa tulingan yellow pin. So ganahan mas kapaidi magsugbang kung may yellow pin di kahit na lang pud ni kay mahal pud kadug bangos tag kuan kani kay 250 ang kilo ani. Parang mahal man ka. Aw, kaon taron Mingming. Jing na ta guys sa para GNT. Deliver na ni siya og Cebu. Kaabot na dyan Cebu ning tuhang bulad guys. Buslot mo ng uban. A few moments later. Ano guys, hala ni Agi na. Pa, Pa, hoy. Na. Nak. Agad siya sa Cebu guys. Sa mga adlaw na kinita lang. Stress na po. Adjong kadlawon di ay. Yung guiro o maglaag. Bibi, ang una, bibi, ang una. Pag-amping dito ha, kanang yung pitakan ni mo. So, atang na pod mi guys. Salamat ka Diyos sa kuan ka nang ni-support ani niya. Kibaw na mo, dili lang ko mag-mention og gan. Salamat kadyo. Salamat mo. Guys, naano pud mi dari guys. Tabang ng tag-ampo nga para dari niya. Salamat kadyo sa nagpalujo dari yung tanan nga makaadto sa Cebu. Kung batig hawid kay wala inyong ate. Tuwalin na ng imo mon tarong. Kay minmin di ay. Magkapariho naman mugnaw minmin mon. Morning Mami B. Wala si ate niya kay atog Cebu. Tarong naghawid o. Galing mo hawid ha. Hello guys, diyan ning kamo tagid hang Mingming okay. Na biyaan na ni siya siyang ate. Sound yung cellphone ha. Hawid na siya. O tarong nga. Naon sa man ka diha kitkat nga. Itarong ko nimong lawas. Lisod-lisod mo kag. Itarong ba?
Ay, balhin diri kay di mo tarong, bi. Balhin diri, balhin kay tarong nga imo lawas, tarong nga. Tarong nga. Tarong nga lagi ni imong lawas lagi. Bibi, tarong nga, bi. Yung tarong ba, na? Tarong. Isa si... Hala, dalian, nahurot imumon. Namili guys, kay paborito din ni Christine. Pati bukog dani makaon. Mo ni paborito ni Christine. Padi sa atong mabulad doon guys kay kuan walay laing isda jud nga mo makit-an kahapon. Lami po ni siya guys kay paborito ni Christine di sap-sap. Diya guys kay wala guys Nicole guys aga mo lagi ang tagaluto dari kay si Nicole. Trabaho na si Nicole kun guys ako na di mag sige na jud ko vlog ani magluto di ay. Kaya di mo ko makabidyo si Nicole lay magluto. So kaluto ko dali dali ning kuan ang gibutan dani kanang ginaling kay namo ko yung mga stock mo ginaling. Murag sapsoy style ba pero sari-saring utan na siya. Kay nas Crystal padung na kuan siya kanang pa-scrap. Nagpulyo guys. May ganahan ni Nicole guys ng utan ni Crystal. May na mag-utan kung hindi guys kaya nanap ko ikuan na ito katulaw. Tanan na sa Crystal. Ati, alas ati. Ati. Kan terus ati abot. Ang dali apa ka nakaabot nak? Kaya dali ko glutog sudan. Hala si ati na ana. Nanas ati. Halaga pa guys KitKat. Halipay na yung ati. Tagtabo ng imong ga. Oh. Si Dante ka patagad nimo. Haleluya. Ako ra ba taga. Tagda sa Dante na. Gani. Haleluya. Tagad man sa. Hala nangahug nagilahang kuan ra man ka. Gwapa na lagi na sila ma. Sige mag-ingog didi. Na, mga gwapa naman ang mga mingimi. Sila kay man yudto ta. Guys, parisa na to og buwad. Kay mo ni paboritong Crystal. Yung buwad nga puwa, dalagang bukid. Sap-sap. Tagos pa pala kay mga una ta. Nandun kayo makahinap sa kung si ay kamukuan mo tawag ani kay ka mo memorize sa imong mga procedure. Although taas nga procedure kay imong nga buhatan man. Wow, congrats. Kailan ko niya nga ko bisag ikapoy ko kay na-inspired lang gyapon ko ba nga. Tingnan ka sa imong picture. Sa CI nga bisan ko taas og procedure
Nahimo na po. Basin og laki siya baye. Bayi. Aw. Maestra na o senior ninyo? Si ay ah. Ay, clinical instructor gani. Very good. Nang muang kurso. Nasa guys ga Storyas Christine sa iyahang kung ano. Congrats, love na mo Christine. Congrats ko sa sadyang si Hilingin kay Gnong, gamay kay Kugon. Bright Creations na. Bright ka na. Dili mo ko bright na ning kamot lang jud kay na mahal ba ya gasto. That's so good. Yung hapon po na mahal na kuha na po kaso kung Saturday mo Hindi wari ka bukaw ma. basin Friday sa hapon. Wari mo klase sa Friday. Wala. Buntag. Wala naman may klase sa kuan. So gaprito ko kuan guys. Buwad kay ganahan na siya buwad good. Pasalamat sa Ginoo guys. Karon ako sa kakagutan. Madra, mautan mo, pagutan. Gani magdali-dali mo ka ito. Guys niya. Si ate na pi na diri. Tilawan ni kay diag atang kuan. Yung mura bag kauwan. Kato aning bulad ma? Oh. Home product. Miss bulad. Business. Lami. Wala may suka-suka lagi mo. Tayo suka kay. Okay agad. Kay asgad siya pero yung pagka-asgad kay murag na timpla ba? Dili nang asgad na pure asin. Salamat siya. Yun. Grab. Ako nagluto ron kay yung ate mo siya ganun to. Nakuha niya siya. Mamamili na sa Kristen. Malamig siya kayo. Nag-ilog dito yung suka. May din nga, bulan ano? Saan nga isda? Di pa rin juga isda ma. Talagang bukid yung kagmay ba? Hindi pila may mahalin na ng kilo. Kaya mo mag-adjust pa ko kay mahal mo lang isda. Hindi ko pautang. Sino pautang ko ka? Problema rin na ako makagamay ko. Hindi pa daw ako pasyente. Mag-OR na lang ko yung OR nurse. Hala. Sabi din yung nurse dito sa disregard Tumuli mas na. mo. Dili may makaswat naman ng 35 pounds. Mura na mo limit. Pero, kailangan. Muakuan mo ka, mag-exercise mo ka sa pasyente nga gahigda. Nga, ibalhin-balhin po din mo yung position na para. Kunyari, naisakit sa baga, dili mo na siya pwede nga ihigda nga nakainala ra, kailangan nakataas mo ng dili kay Naman ay kuha niya nga daanan. ano na silang kay sige sa dong position. Kailangan makaasot, makakuan ka. Kunyari, usaw na nagdakong bagtak imo ang pasyente niya sa pakabagtak ganyan ng kadaog. Di mo na, hindi na. Nga, hindi ka makapasara na. Ano, kapasaman, pero mas nice yun na Dili pa, madibili po man. exercise ka. Hindi ka pagod, kaya mo patamo ka. Gamay meday ka na sa tulong ka. Hindi, bata ko nang kaya init bala pa kayo kusog, pero madibili para na. Ang gusto niyo. Mag-gym din ka. Kaya mga undan yung tanan guys. Mapalaghan din ka yung galit mong bulan. Uy, gani nga, namahaw ko. Dala ko anak ma. Kamuti ko ay sapsap na halan. Kamus naman. Wala man. Wala. Ay, ayas mga iringo. Tanaw sila sila sa Ano, gusto kay hangin. Ay, ba? Wala din naman yung depression dahil. Balog kay dagat? Balod man, dako ang dagat, pero dili sa yung nga balod gyud nga kanang malipong yung basta balod. Ito yung muna, hindi ah. Di ba, naghanalupad, tinga siya. Ano ba? Kung naghanalupad ang mga... Hindi pa nagbuhay natin ah. Mugani nila pa na sila panit, kaya kamis kayo ba? Kaya niyo ba? Kaya niyo. Bubuk mo ko nini. Sayang bubuk. Mas nindot yun ka magbulan o kagalingon niyo, no? Kaya makakontrol ka sa asagad ba?
Ano, may mga ano, buwan na talawag, dagat. Kung may managat, ingon ana, taga mga anep, kaya may palita. Para mahal po sila mabaligid nga na, oh. Hindi ka makabawi. Mahal kayo din yung baligyan mga. Mas marami gusto nila ito, ay. Dili, mapalit ng isda. Dili sa... Dili kay mahal, dili ng isda. Mahal eh. Ang kulingan dito, pag 150 na, dili, pag 250. Kasi braso sa pato tayo. Vlog niya. Ha? Vlog niya. Made in Marikina. Salamat, Mami. Salamat Mami B kay palitan ko niyan. Tapos yung guslot na mga kapatid. Pero naka-remember ka sa una, may mga sapatos, 712 na. Niya, ako sa papas ko dyan at pagka high school kaya nabusot na mga palapa. Niya, na po, power na nila. Niya, kung makatulog basa, kumidyas basa sa lalong. Yung nagwanta dito, untod nga, untod dito sa. Mga kakati pagatulitan. Mga kuwan. Mga butas siya dito. Ito siya ako ba. Iop sa Kami kay pares sa kuan, guys. Kailangan. Kami kay pares sa kamuti. Diyan na guys, na kuha na ni atahang sapsap na. Diyan nakatilaw na si Ma'am Ging sa ahang kuan, buwad kay gi kuan day gi daan ni Nicole do sa Cebu. Salamat kadyo sa taote po ko sa mga ning tabang ni Nicole. Salamat kadyo, di lang sa ko mag-mention og mga ngan, pero salamat di kadyo ko ni Ma'am Bitani kay si JJ gi himog instrument sa Ginoo. Matabangan si Nicole. Salamat kadyo Ma'am Bitani diha sa Germany. Amping ka. Dagi kan di ko bulhoon guys kay nanguan ko nang ngitari kog isda na nakakuha ko kapalit kog isda 4 ka kilo. Amo ni among napalit ni Papa Idi ganiha didto mi og bulhoon. Kay daghan lagi ni order pa sa mong silingan na pa iba na mong silingan nga pa matagayin ja. Mo lagi na guys ga save man pug ko para sa Cebu kay order na lagi pud nila mga gidaan ni Nicole. I-pick up ra pud didto sa Cebu. Ja, salamat kadyo kay kuan ni siya. 4 ka kilo rapid lagi hang napalit sa bulhoon. So mara to guys, thank you for watching guys. Salamat kadyo yung tanan og labi na ni Mambi. Salamat kadyo Mambi sa imong pangpuhunan daning atahang negosyo. Haning paningkamutan nga makatigom jud ko Mambi kay atong sabot. Man tigumon naghalin dani. Lain po naghalin sa atong ice candy. So thank you for watching guys. Amping 1 po guys ug ma tangi lang po ninyo ni gana ni kay nanam po ni order.